Sa tibuok nasod, ang Diocese of Maasin sa Southern Leyte lang ang mipatuman sa pamaagi sa Santos nga Misa, kundiin ang pari pariha sa mga manimbahay nga mag-atubang sa altar. Unsa kining Misa ad Orientem nga gihimo sa mga simbahan sa Eastern Visayas, ani si Nico Sereno sa GMA RTV Presents. Sa mga manimbahay, ug pupareho silang tanan og direksyon paingon sa altar. Gihimo kini labi na sa mga parte sa misa sa mga liturgical rites kundiin gi-address ang mga pag-ampo sa Ginoo. Kini ang gitawag nga Misa ad Orientem. Dili ni magtalikod kundi ang tanang nga katawhan sa uban ang mga kaparian mag-atubang ngadto sa Ginoo. O kini usa kini kapagpadayag og unsa ka sentro ang pagtuo diha kang Kristo. Nobyembre 2019 pinaagi sa circular giauhag sa obispo sa Maasin ang mga pari sa paghimo sa Misa ad Orientem. Pamaagi sa paghugot sa debosyon o kahiusahan sa kaparian ug manimbahay, pareho ang direksyon nga giatubangan ang Ginoo pinaagi sa altar ug sa crucifix. Apan dili hinuon sa tanang higayon sa altar mag-atubang ang pari. Sa wali pananglit ug sa mga bahin nga gi-address ang mga deboto, atubangon nila ang mga manimbahay. Pasabot sa Vicar General, extraordinary mass, mag-atubang ka sa altar, ug ang tanang prayers nga imong gamiton Latin. Mao nang dakong diferensya sa ad orientem o traditional Latin mass. giklaro sab niya, wa gyud pugsa ang mga pari nga mag-ad orientem ng tanan apan imbitasyon lang ni kanila. Ang focus yun sa liturgy is Jesus Christ. Ang focus dili ang pari, the priest himself, o unsa ba diha. Basta ang mga tao giubanas mga pari to face Jesus Christ, no, to face the altar. The opportunities to show concretely our love and devotion to the Eucharist. That whichever dioceses we belong, or particular churches we are part of, we should be an active member in making the Eucharist shine more. Sa tibok nasod, bugtong ang Diocese of Maasin lang gawas hinuon sa mga kapilya o mga pipila ka pari ang mihimo sa Misa ad Orientem. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.